ang mga mensahe nga mapupo nato sa Ebanghelyo maigsuon. Una sa tanan, si Jesus nasayod sa atong kahimtang. Dili mabakakan maigsuon ang Ginoo sa atong pagsatag sa kakahimtang sa kinabuhi. Diha sa atong pananaw, sa atong mga mata, atong mabakakan na atong isikataw na ipipila ka nato ana sa kahimtang sa pagkamalipayon, apan di ay sulod sa iyang kasing-kasing, ana ang kahimtang sa pagkamasulubon. Ana ang kahimtang sa pagkaanaa, apan sulod sa kamatuuran sa iyang kahimtang, ana siya sa kawadon. Ana ay kahimtang daw siya ana sa kawadon, apan sulod sa iyang kamatuuran sa iyang kahimtang, ana niya ang kaharuhay ug ang kadato. Ana maigsuon ang mga mata sa tao, tingali ato matabunan ug atong mahatagan ug lain-lain nga paghulagway sa atong kahimtang. Apan ang Ginoo maigsuon dili nato malimdan. Nakahibaw si Jesus sa kahimtang sa atong kagsatagsa ka mga pagbati. Nakahibaw si Jesus sa kahimtang sa kasing-kasing. Nakahibaw si Jesus sa kahimtang sa atong kagsatagsa kapag kabutang ining kinabuhian. Busa maigsuon angay nato hinduman na adunay usa ka Dios nga mibati kanato diha sa atong kagsatag sa kakahimtang sa kasing-kasing ug hunahuna, diha sa atong kagsatag sa kakahimtang diha sa atong kakitawag og estado sa kinabuhi. Ikaduha maigsuon angay nato hinduman sa Ebanghelyo, dili ang mga mata sa tao ang importante, kundili ang mga mata sa Dios. Kay makabasa ang Dios sa atong kagsatag sa kakasing-kasing, ug ang sukdanan sa Dios lahi kaysa sukdanan sa tao. Ikalipay sa mga mata sa tao ang dagko nga mga ipanghulog sa panudlanan, apan mas labaw nga gikalipay sa mga mata sa Dios ang unsa nga anaa kaniya nga bisan gamay kini apan gihulog diha sa panudlanan. Tungod kay gihulog man sa babay sa biyuda ang iyang gikabuhian, mao kana maigsuon na nakapatandong sa kasing-kasing ni Jesus nga bisan sa iyang pagkakabus makamao pa gid siya mutabang ug muhulog alang sa paghalad sa templo. Tungod niya na maigsuon, di lamang ikahimuot sa Ginoo ang mga halad diha sa mga may arang-arang ug kahimtang, kundi mas ikahimuot sa Ginoo kung bisan sa atong pagkawala ana gihapon kita nga mihalad sa atong kagsatag sa kanaangkon ining kalibutana alang sa Ginoo. Ikatulo maigsuon sa atong paghatag ug pagtabang or sa atong paghatag og donasyon, dili angay kay panghambog nato, dili angay nato nga ikapasigarbo sama sa gihimo sa mga dato dito sa templo nga mihatag sa ilang donasyon, apan puno sa garbo, puno sa pagkapagpasigarbo sa ilang kaugalingon, apan ikapahimuot sa Ginoo ang hatag sa hilong diha sa paghatag sa unsa man ugali kay kahatag alang sa Ginoo. Ug mausap kini maigsuon ang sulod sa atong kasing-kasing diha sa itong paghalad, diha sa itong paghatag, ana ang kamapaubsanon nato ug labaw sa tanan kamalipayon sa atong paghatag. Sama sa giingon sa pabalaang kasulatan, God loves a cheerful giver. Ikaupat maigsuon nga mensahe atong ipapupo sa Ebanghelyo, ang kamay gihatagon masukod dili sa gidakon sa iyang gihatag, kundi sa unsa ang iyang gibilin sa iyang kasing-kasing sa iyang kaugalingon. Ang kamang gihatagon sa tao na masukod sa iyang unsa ang nagagikan diya sa iyang kasing-kasing sa paghatag. Sa iyang paghatag nagagikan ba kini sa iyang pagkamapasigarbuhon, nagagikan ba kini sa iyang pagkamapaubsanon, ug nagagikan ba kini sa iyang pagkamahigugmaon sa iyang isikataw. Mao kana maigsuon ang sukdanan, ang gidakon sa sukdanan sa atong paghatag, sa atong pagkamanggihatagon.
Lain usab nga pagtulunan may suon nga tumapupo, dili kaulaw nato bisan unsa kagamay ang atong ihatag. Sama sa kabyuda, anaa siya sa iyang paghatag ug dili niya ikaulaw paghatag sa Ginoo sa unsa man ugali ang iyang gikabuhian ug mausab sa atong tagsatagsag kinabuhi, dili nato ikaulaw bisan unsa kagamay sa paghihatag ato kiniihatag tumudugalang sa tunggugma sa Ginoo. Ug sa katapusan may suon, matidunod-anon ta kita sa Ginoo bisan sa unsa pang atong kahintang sa kinabuhi. Anaon ta sama sa kabyuda, matinud-anon siya sa Ginoo bisan pa man sa kahintang niya nagiwa na siya kabuhian apan ana ang iyang kanunay nga pagsalig sa Ginoo mausab sa atong kinabuhi no matter what sa atong tagsatag sa kakahintang nga paganangatan nato sa atong kinabuhi. Anaon ta kita kanunay sa pagpabiling matinud-anon sa Ginoo. Mausab may suon kung na kita sa pagkamanggihatagon, anausab ang Ginoo ubalos kanato sa lain-laing pamaagi. Diha sa atong pagtuman ini maong sugo sa Ginoo, ana ang hagit kanato ilabi na sa paghigugma sa atong isikataw.